JP. Kung gusto ko malayas, ikaw lang. Layas! Layas! Ikaw lang! Maawa, Mama Pearl! Jinjin! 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 Be, di maapas! Mama Pearl, Jinjin, be! Kamusta ka lang way batasan ma? Ha? Mulis ka ito? Di manupok? Tubagang pag-utana mo, Perla. Sakto ba ang gibuhat mo kang Jinjin? Sakto ba ang pabatasan mo gibuhat mo? Nagtuban ako sa kapagkainahan ma! Gisubak niya ako gusto! Di ko gusto makikita siya sa usa ka kriminal! Sama maliw! Pero di ako gisubak! Kanatuon mo ma! Nagkumpitinod ka! Perla, nga ano bang lisod ka mang pasakton? Nga ano bang hangtod karon imposible ka malagi hapon? Ma! Balik ka sa tanang isyu, ha? Nahibaw ko! Balik ka sab ka! At tulas na magpunta ka to kang Vincent! Mulaban ka mag-ganiya! Perla, kataro nga akong gibarugan na ako sa taliwa. Nga naman yun nga, lidan man yun ni mo si Jinjin pagdool kang Vincent. Katungod ni Jinjin ang pagdool kang Vincent. Ang ama! Gidudhuman niya ikaw galingon nga to niya itong kriminal! Niya itong ama maliw! O, ihatag ko niya gusto! Magtipon sila! Gusto maging siya? Ha? Gusto mo siya magyampungan pirmi kang Vincent? Sige! Tumanan ko siya siyang gusto! O sige, kung hindi mo maging sila hingilan, dad-on ako si Jinjin sa JP. Baka may tumahali ko dito sa kabay, at may dumuli. Sige ma! Kung mo ay imong gusto, panglayas mo! Biyahe ko ninyo maging Sara! Paglayas mo ma! Biyahe ko ninyo! Uy, awal imagine na. Da. Kaya nga naman, day doon, naunsa man day doon. Dito man ka sa pultahan, naniid man ka, unsa man day nahitabo. Gikasab-an ni Ma'am Pearl si Day Jinjin. Diha na dito siyang pahak nga si Inday Jinjin ni adto ni bisita ni Sir Vincent. Gupot kay Day Jin na, uy, gihingnan magani ni Ma'am Pearl si Day Jinjin. Mao ba doon? Unya doon, unsao naman ni nato ron. Ako dyan ni sadaan ani doon. Ah, sokom sa Day Jinjin na. Kay di man ipadaan ni Ma'am Pearl kung mulaya si Day Jinjin, gusto ni Day Jinjin nga dad-on niya si Inday JP. Ah, suko kayo si kuan ay si Ma'am Pearl. Day Jin na. Wa lagi mo saril imong kuan pag-ampo ni Lord. Murag din am siguro na madag pag-ampo si Ma'am Pearl doon, oy. Bitaw no. Ug unya doon, ngano nga man ipada si JP nga maglagot na siya magtan-aw ana. Maluoy manggali kay kung magtan-aw ang bataa. Kay permi man lang na niyang kasukan. Bitaw Day Jin na. Pero di gid mo biya din si Day Jinjin kung di niya mada si JP. Kung hangtod si Inday Jinjin ug si Inday JP ang mawa dinhi doon, musamot jud og kaungkag ning pamilya ha. Korek ka dyan, Day Jin na. Ay, kanus-a pa kaintawon. Magpatunga si Lord, magpataliwala si Lord ning pamilya ha. Aron mahusay na ni sila. Ang tao si JP. Natog. Huwag gid tayo kalibutan nga. Gagihingin lang namin ni Mama Pearl. Pero di gid ko mo pahawa din eh. Kung di na ako manda si JP. Jen? Ano ka? Saan tabon mo? Mama Pearl ay buot-buot lang. Hingin lang miniya. Di ko sugot oy. Basta di na ako mada JP. Hinginlan? Yung ipalayas mo? Ako lang. Wa labot JP.
Dili niya ipada, JP. Goon lang, Jinjin. Di nila ipada, JP. Di ko sugot, oy. Lakaw ko, dili mada, JP. Jun, ay kabalakana. Ako'y bahalag storya ni Mama Pearl. Hindi mo palayasin diri. Ha? Tulang puno na sana, oy. Ako doon nag-ampo man ko aning pamilyaha doon ba? Kay sakit man gud ang kaagis ilang kinabuhi. Tinuod bitaw inday Gina. Kining nahitabo silang pamilya no. Nindot kay ning himuag ka ng istorya sa pelikula. Pero dili maayong kuhaan doon, oy. Kay bisan bitaw sa kabuutan ni Sir Vincent, dili man maayo. Kay nakahimo gud siya paglugo sa iyang anak. Bitaw sad no. Pero wa may kalibutan ato si Sir Vincent inday Gina kay hubog mag-ato siya. Bisan pa doon, oy. Dili gyapon husto kay iya gunang kaugalingong anak iyang gilugos. Bitaw no. Sakto ka day Gina. Sige doon, oy, kay napokoy paliton sa gawas. Biyaan o nati ka diha, ha? Sige day Gina. Mutex niya ko where na iyo ha. Nya answer day nga. Here na me. Okay. Istorya he. Ngano, Jinjin? Pagpalayason ko, Mama Pearl. Dili kuyog JP. Di man kusugot Lula. Lakaw ko din ni ako bilin JP. Sagdi lang, Jinjin. Nagkasulti na mi si Perla bahin ni Ana. Giingnan ko siya kung ipamugos gud niya paghingili ninyo ni ako andam nga mutabang ninyo. Dadon ta mo sa probinsya. Ug adto ta dito mamuyo. Ako na sa gisultihan ni Ana. Sige na. Dili sugot Jinjin. Mabuwag na ako JP. Nabuwag na nato Papa Vincent. Ang tuti ay si JP mabuwag na to. Tula dili dyan lagot Jinjin Lola. Mubiya man gani Jinjin din eh. Inaalat na JP Lola. Jinjin, dili sab kumusugot. Yung mahilayo ka nato si JP. Dibaw ka gayud. Nga kita rang duha ang nagmahal kaniya. Koreksyon, Lola, oy! Mahal, baya, JP, Elmer, migo gwapo. Dayon, mahal pa jud JP, Papa Vincent. Mahal jud kayo, JP, Elmer, Lola. Na, kabantay jud Jinjin, Lola. Lola, kung ato ta probinsya ba, kuyog jud nato Papa Vincent jud ha. Mauna, ayaw na kaguol, ha? Ayaw na lang gyud ka kaguol. Dili lagi mahilayo nato si JP. Promise. Thank you, Lola. Ug mga walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumod.